The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We should take note all the time that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth no matter how much it may hurt the hearers. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. And my people who are called by my name humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nato ang atong pagpangandam sa atong tagsa kakaugalingon. Let us prepare ourselves by using the rebound technique, which is the recovery technique of 1 John 1:9. If necessary, kung anak ka pa yung sala, gamita ka ng maong prinsipyo nga gisangkap sa Diyos kanato aron kita maandam sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will
kaugalingong kahuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon sa English, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala ka namo na usab nining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagtuon sa imong pulong, ug nining adlaw salamat. Imong pa kaming ipabuhi o Diyos. Gilugwayan mo pa ang among mga kinabuhi kinitimailhan nga ikaw nagalihok pa ang imong grasya nganhi sa among mga kinabuhi. Kay ikaw ana may plano sa tagsa na mo kinabuhi. Salamat o Diyos na kami buhi pa gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong kortesiya ug ang imong grasya. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini o Diyos. Gami kami Espiritu Santo nining among pagabuhaton karon. Tultuli kami dugang pagyud nga mga kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, mga igsoon diha ni Kristo o kadtong nagasunod na gyud ning atong daily Bible study ni ining atong ministry. Aniya pa kita magadupot sa atong pagtuon ining pagtulunan nga giluhan og grace, grasya. Og mao man kini ang policy sa Dios, grasya. Iyan ni Satanas, evil, dautan. O karon padayon kita unsa katutoy atong definition sa grace. Grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Now, ang tanan nga mga kaayuhan o mga kahimanan nga mga Kristohanong kahimanan, spiritual or Christian assets, gihatag sa Dios, gisangkap kini kanato aron kita makagamit niini sa pagtuman sa plano sa Dios atong kinabuhi. Ug mao na nga kini grasya. Tanan gyud gibuhat sa Dios kanato grasya. Wa gyud tay katakos. We do not deserve, we do not earn, we do not work for it. Kaya grasya man. So, ato ipadayon. Ang kitang mga magtutuo karon ubos sa grasya, atong pagkinabuhi, grasya. Ang atong kinabuhi, grasya. Okay? Ang grasya nagalangkob, nagatabo na kanato. Gikas panahon gyud nga atong gidawat sa Ginoong Hesukristo hangtod sa katapusan natong ginhawa, our last breath. We are covered by grace. Okay? Mao na nga kini atong kinabuhing Kristohanon. Gikinahanglan nga kita makakat-on og dugang pagyud nga mga kamatuoran. Kay of course, pagkat-on sa doktrina, sagulan ka nagpagtuo. Kay mao nay labing mahinungdanon nga subayunon nato. Ingon sa English, critical pathway. Now, of course, kay sagulan man ang atong nakatunan nga mga kamatuoran, sagulan kini sa atong pagtuo. Okay? Kay kini musangpot, this will lead sa magtutuo
ngadto sa gingon og realm of doctrinal reality ug ang divine viewpoint mental attitude nga kining maong divine viewpoint mental attitude mao kini ang tinubdan. This is the source of spiritual power, espirituhanon nga gahom, espirituhanon nga pagka alinggat, magkaalinggat kadayon. Discernment. Okay, spiritual discernment, kanang espirituhanong gugma o espirituhanong pagtubo, spiritual growth. O kining production of doctrinal orientation. This is a package resulting in that production. Mao na ang kinatibuk-an niini mo resulta ngadto sa kanang binuhatan na doctrinal orientation. The believer gets oriented. Mahiluna siya o maanad na siya o ingnon ta, well, of course, oriented. Masabta naman na nato. The believer gets oriented sa tanan nga butang sa kinabuhi. Sa tanan, ha? Everything in life. Panalitan. Ako kang taga-ihemplo. Panalitan sa pagkinabuhi. Okay? Na nakaiingnon ta katakos. Okay? Kunya, magpadayon man gini, o ikaw magpadayon usab sa kanang kat-on pagdugang ng mga kamaturan. Doctrine upon doctrine. Magsige kag tubo. So you're oriented in everything in life. Life, bisan ganis kamatayon, bisan sa kaminyuon, sa imong gimbuhaton o trabaho, bahin sa pagkaon, diha sa imong panimalay, o ang paghigugmay, inunta sa in English, romance, bisan ganis pagkatuog, o sa imong, sa kinatibukan imong social life, panginabuhing social, tanan, nga bahin sa kinabuhi. Everything in life. You see? Oriented ka. You get oriented. Kaya kini-package man lagi. Package na katong akong gingon mo nga nagatubo ka na, maugman na ng imong Diyos nun nga mga panguna-una. Okay? Divine viewpoint, mental attitude. Ug kini mao ni ang tinubdan sa akong gingon di padugay. Tinubdan sa imong espirituhanong gahom, sa imong kanang discernment, ang imong pagkadali ra ka makaalinggat, makadiparar sa mini ug sa kamatuoran. Mailan na nimo, you can distinguish. So kana gahom, that's a power given or a result of that package that atong gisgutan. So, oriented naman ka, doon na doctrinal orientation, ikaw, you get oriented sa tanan nga mga butang in all aspect sa imong pagkinabuhi. Now, that is when the believer becomes dangerous. Mura o kanang kahadlukan na siya. Kahadlukan sa mga di magtutuo, kahadlukan na ni Satanas, o sa iyang mga demonyo, o sa sistema sa kalibutan. Kuyawan na sila nimo. Now, of course, this is kinatong gisutan. Mao ni ang gitawag og labing mahinungdanong subayunon o lakang sa pagkinabuhi. Okay? Ingon nga Kristohanon. I'm talking to you or about you as a believer. Way labot ang mga di magtotoo niini.
Okay? Now, okay. So, unsa to kong iyon? Doctrinal orientation. Na kay doctrinal objectivity. Murag sanag na imong pagpananaw sa imong outlook sa imong kinabuhi. Bahig mga tao, bahig mga butang, kay nahibaw naman ta nga ang mga butang dili magyud na makalipay, cannot make you happy. Things, bisan mga tao, ang mga tao dili makalipay nimo. Only God, paminaw, only God can make you happy. Sabtag na, ang Dios ra gyud ang makahatag kanimo og kalipay. Okay? Now, ang imong asawa, pananglitan, kung bana ka, kanang imong asawa, gituyo ka nagmugna o gidisenyo to be a fabulous blessing. Okay? Nga, ano sa, mabulokon nga kanang panalangin. Kung siya, mao ang tukma nga kaning babae nga na umol gyud siya sa pulo sa Dios. If he is plugged to the Word of God. Ingon man usab kung ikaw asawa, kanang imong bana, gidisenyo usab to be exactly that. Sabot ka? Now, ang Yahweh God, sa usa ka malampuson nga kaminyoon, sumala sa itong na katunan sa pulong sa Dios, mao ang espirituhanong kinabuhi sa isig ka kanang isig kaminyo, both husband and wife. Ang ilang espirituhanong kinabuhi, spiritual life. Now, ato nang nasayran ang nahinumdum ka ba sa triangle of marriage? Na ay triangle of marriage. Ang una niini, of course, review naman po ni nato, no? Ato lang yapuning. At aton, alang niya itong mga bago. Mao ni ang triangle of marriage. Sabta kini kung ikaw nagasuwat diha sa imong notebook, na imong kopyaon kini. Ang naguna nini gitawag og physical attraction. Kana bang madani ka sa physical nga bahin niya ng imong tumong sa imong gugma, your object of love. Physical attraction ang una. Ikaduha, ang soul rapport. Ano bang imong pagkasuod diya sa imong kalag? Ug ang ikatulo, nga labing mahinungdanon, mao ang espirituhanong kinabuhi, spiritual life. So, akong balikon. Number 1, physical attraction. Number 2, soul rapport. And the third, spiritual life. Now, okay. Ako nakangingnan nga kining pagkinabuhing Kristohanon, muagi ka o kanang giingon og labing mahinungdanong subayonon o lakang, the critical pathway. Now, agi og pagpadayon niining atong formula bahin niini. Doon natay unsa doctrinal confidence natay kanang pagsalig yun nga kanang gibasihan ang pulong sa Dios. Natay pagsalig sa Dios. Pinasikad sa atong nakatunan nga pulong sa Dios. O kini resulta o unsa kanang kalig-on, courage, kaisog, doctrinal ba? Okay? Kanang kaisog sa imong galamhan o sa sulod nimo kay ikaw Kristohanon nga may pulong sa Dios. Mao nay doctrinal courage. O tungod niya ng maong courage nimo, doctrinal courage. Wala kay kadlukan nga mga
isigataw nimo o mga circumstances kinabuhi. Di na ka matalantar, di na ka mahadlok. Okay? Now, sama niya itong nitabo ni Abraham, nainumdong ko ba nitong nitabong Abraham? Mao katoy pagpakita, pag-ila, kanang a picture of doctrinal confidence niya ngadto sa Dios. Na siya lig-on nga pagsalig yun sa Dios. Now, he knew when he went to offer up Isaac, iyang gihalad ng iyang bugtong anak. Dugay niyang pangayon nitong anak si Isaac na wa man gyud mapakyas ang Dios. Iyag yung yatagan si Abraham sa laki nga bata. Son, bigate, only bigatin son. Kadto si Isaac nga di gyud mo pakyas ang Dios. So, mao na nga kay gisugo man siya, giingnan man sa Dios ka ihalad ang iyang anak na si Isaac. Kung wa pa si doktrina mo, sigagi ang matag. Saan mo ka, Diyos? Maingon ka siya. Bisa kinsang tao nga, way doktrina mo yun. Uy, noon sa man ang Diyos ng sugog, kanang ihalad o ipapatay ang anak. Si, kadto si Abraham kay puno man siya puno sa Diyos. So, ang iyang pagsalig sa Diyos labihang huguta. Liguna, di gyud mo pakyas ang Dios. Unsay iyang isugo, iya gyud ang tumanon. So, he knew Isaac had to live. Nga mabuhi yun. Whether God wanted him to go ahead o isakripisyo si Isaac as a burnt offering. O si Abraham magbarog diha o kanang mubuhat at tuman siya sa mando sa Dios. Okay? Pag-ingon sa Dios nga mo na ka na, ingon Diyos Abraham, yes sir. Kaya kahibaw na si Abraham, gumikan sa kalig-on siyang pagsalig sa Dios. Nga di yun mo pagkisa ang Dios. Pabuhion yun niya si Isaac. Gusto? So mo nakita niyo mo. So, Abraham is going to stand there and God is going to resuscitate ni Isaac. Now, katugo sa Abraham, nakita na niya unsa gyud mahitabo. He already saw what is going to happen. Ug mao to'y nagahatag kaniya doctrinal courage to go through with that. You see? Well, lagi ito, bisag kinsa tingaling magtotoo without doctrine, kung wala siya doktrina, would naturally say, what are you doing, Abraham? Unsa mo gawon sa maka? And they would just try to stop him. Ilagwit tingaling kanang hawiran ba sila si Abraham, ayok buhatan na. Sama niya itong nahitabo ni Pedro. Sabi niya itong Pedro. Kadtos Pedro, iyang gipugngan si Ginoong Kristo sa pag-adtungan sa Jerusalem. Naman ang mabasa sa Mateo 16. O ang iyang gipugngan si Ginoong Kristo nga mo sa Jerusalem. O dili unta siya mamatay alang sa mga sala sa tibuok kaliwatas tao. Kadtos Pedro. Noon sa bato siya naingon siya stupido niya itong panahon na. Mo itong gipakita nimo. Now, next is it produces goal orientation. Nailuna na ka sa imong kanang na umol gyud ka sa imong tumong goal oriented ka na. Well, kining atong gihisgutan mao ni
makapasangpot, this will lead to goal orientation. Sa diha nga magtotoo knows what he is trying to do in life. Now, ang grace orientation, kini, ang laingan tuod ng grace orientation is humility. Ang pagkamapaobsanon. Now, it produces inner beauty. Maura ba na mo resulta niya na. There is inner beauty, o kini it produces control of the details of makakontrolar ka. Dili naka-ulipon. You are not a slave to the details of life. Kaya na makidoktrina. Mao naman ay paligo ni mo. You see? Mao lagi na makita ni mo sa in any aspect in life. Ang doktrina ra gyud ang Yahweh nining tanan. The believer knows how to run his life. Makamaon na siya sa pagpadagan sa iyang kinabuhi. Okay? He knows what to do. Sama kita sa paggamit sa iyang salapi. He knows how to do with money. He knows what to do with material things. Makamao siya. Bantigo siya. He knows what to do with iyang trabaho. To do with social life. He knows what to do with the Word of God in his life. Nga naman. Nga no? Tungod kay ang kanang pasiuna siyang kinabuhi, mauman ang pulong sa Dios. The rest of the things are details. Ang tanan. Mga detalye ra gyud. He controls. He masters the details of life. Siya gyud ang kanang agalon inunta. Kung sakto ng binisaya. Siya ang agalon, but pasod siya makag-control. Dili siya ulipon. Kaniyan to, sa pa siya doktrina, pa siya pulong sa Dios. Ang mga detalles kinabuhi mo mag-control niya. Parang pakibutang siya itong panahon na. Pa may doktrina. Pa may kamaturan. Gusto ko niyan, gusto ko niyon. Ala, sige lang pangitag unsay na po'y paliton, mga detalles kinabuhi. Kaya siya ulipon. Apan karon na sa doktrina, pulo sa Diyos nga, magabadlong kaniya, magakontrolar niya, then he is able to control the details of life. Now, he controls, he masters the details of life, and never be a slave. Never be a slave of those details. Dili na siya ulipon. Kaya nga naman, tungod sa pulong sa Diyos, lagi nga na diya sa iyang kalag. So, ang pulong sa Diyos nga kanang tuyok-tuyok na diya sa iyang panimot. Siya, circulating in the stream of his consciousness. So, muna, nakita ni mo ng magtotoo nga madinaogon. He is a winner believer. O ang Diyos wants to maximize the invitation of blessing to the believer in phase 2. Mao man ikabubuton sa Diyos. Okay? The full reward to the believer in phase 3. Kaya ang tibuok na yun. Ang kanang kumplito na yun. Full reward. Yan ang maong magtotoo dito na sa phase 3. Ano sa mga phase 3? Well, as a review na po, ang plano sa Diyos na bahin kinig tulo kahugna. Ang plano ba sa Diyos?
The plan of God has three phases. Ang una, ang phase 1, salvation, kaluwasan. Ang ikaduha, believer in time, ang magtotoo din his panahon. O ang ikatulo, ano man, believer in eternity, tuwa na siya sa eternidad. Human kanang kumplito niya ang pagtuman sa plano sa Diyos ang kinabuhi, then God takes him home. Okay? An eternity for him becomes a reality. Now, okay. Abrihin mong Biblia di sa 1 Pedro 2:1. 1 Peter 2:1. Sa in English, nagayon kini. Therefore, having set aside all evil, all malice, or guile, meaning verbal deceit, all hypocrisy, phony communication, all envies and jealousies, are all evil communication. The sins of the tongue, sa man itong mga ihimplo nini, envy, jealousy, pride, or mental attitude sin. Ang mga sala sa dila, lying, deceit, human viewpoint communication. Now, as a newborn baby, what do newborn babies want? Ano man? Di ba gatas? All they can have is mom's milk, or they get a substitute. O sila mga ngipon, that's good for moms for a period of time. Now, there are antibodies in mother's milk that do not occur in other forms of nutrients for a child. Kaya ang mga bagong mga tao, mga infants, sa diya nga sila mga tao, they get hungry, right? Gutmon na sila. Ang mga magtotoo, if they are normal in life, are hungry, gigutom sa pulong sa Diyos. Now, kining pulong nga desire, desire pangandoy ba na? Kahangawa ba na? The word desire dinhi naanigi pahimutang sa aorist, active, imperative, second person plural sa verbo nga epipotheo. Sa maning epipotheo. Kini is a verb nga nagkahulugan og to desire something intensely. Labihan yun niyang kanang handom o pangandoy, desire man. Okay? Kaya ang desire, positive volition ang kanang bote ba sabot niini. Ang desire is positive volition. Desire the sincere milk of the word. Well, why gyud pulong nga sincere diha? Ang labing tinuod wala. There is no word. The word for milk, gatas din mao tong neuter accusative singular sa noun nga gala. Gala, G-A-L-A. Now, kining gala, nagkahulugan kining gatas. O kini, it refers to basic doctrine, mga sinugdanan nga mga pagtulunan, upon which a superstructure is built. Diha, tukura, ang itawag superstructure. Now, ang pulong nga sincere dinhi, mao ang pulong nga literally means genuine or rational. Nga ang Grigong pulong nini, adolos. Kaya ang adolos, genuine or rational. Ang tinuod yun nini, kining adolos,
nagkahulugan og genuine milk. Okay? Matuod gyud nga gatas. Now, here is the purpose. In order that you may grow thereby. Na. Ang tuyo gyud niining pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ang unsa? To produce spiritual growth. Mao man gyud. Mao kung balikon. The purpose of this intake of the Word of God is to produce spiritual growth. Then, there is this subordinate conjunction nga hina. Okay? Hina, it's I-N-A. Now, ang hina, nag-introduce kini og purpose clause. Okay? Nag-introduce kini siya purpose clause. Og it always takes a subjunctive mood. And that is exactly what we have here. Tungod kay ang subjunctive naga-indicate kini potentiality, puruhan, kalagmitan. Now, this is an aorist active subjunctive second person plural sa verbo nga auxano. Auxano. A-U-X-A-N-O. Auxano. Nga, that you may grow or increase thereby. Now, kanang thereby literally means by means of. What is involved here? Muna. Okay? And the instrumentality nga nagalambigit din maong pulong sa Dios. But then, ana ay prepositional phrase nga nahibilin. It's left out here. A-is, E-I-S, ace, og ang feminine accusative singular sa noun nga soteria. Now, ang soteria literally means into salvation or into deliverance. Mao ginaibol pasabot. Now, that is true of believers. They are already saved. Basta, ang mga magtotoo, luwas na. Ang soteria dinhi. Soteria. S-O-T-E-R-I-A. Soteria. Kining pulong nga soteria refers to divine discipline. Okay? Disiplina sa Diyos. That is deliverance from divine discipline. Now, sabi nimo, ang usa ka magtotoo has to learn to walk in fellowship with God. Basta? Now, saan man na ito pag kanang tuman ni we have to be in fellowship with God kung matay pulong sa Diyos. Na. Ang Yahweh ni tanan mo, pagkaton sa pulong sa Diyos. Now, it starts out with kanang imong pagkadugtong o pagkayusa na kang Ginoong Kristo. Ang imong permanent family relationship with God. Yato higayon nga mo gidawat sa Ginoong Kristo. Ikaw automatically became a what? Kanang in union with Christ. Na nakapakig ang bitay o kaning pagkahiusa, union with Christ. Permanente na. Di na matangtang. It occurs only once. Okay? So, then he has to learn to walk in fellowship with God. Hindi naman siya pulong sa Diyos. Muna iyang gamiton. The believer has to learn basic doctrine. Kinahanglan siya makakaton sa mga sinugdanang mga pagtulunan. So he can function well sa iyang Kristohanong pagkinabuhi. Namo ni ang Yahweh.
dili kita maka-function sa kaning espirituhanong pagkinabuhi kung wala tayo pulong sa Dios. He has to learn rebound. Ang magtotoo, bag-o magtotoo, masusupagod siya. So, kinahanglan siya baka ng gatas. Ano siya matubo? O niya, he has to learn rebound. Mo ito itong recovery technique sa 1 John 1:9. He has to learn these things, yung mga butanga, so he can use them in his life. You see? Di lang kayo sige lang kagtuon, apan mo man mo tuohi. Huwag po yung kapuslanan. Gusto? Studying God's Word is one thing. Apan believing and applying the Word of God sa imong kinabuhi is another thing. I hope na sabtan nimo na. So, he has to learn kini mga butang atong gisgutan so he can use them in his spiritual life. Ang usa ka magtutuo has to learn to walk in fellowship with God. Unsaon man niya paglakaw diha sa pakigabitay sa Dios. To walk in the light, nanas 1 John. Diha sa kahayag, of course, kung na nakipulong sa Dios, nagalakaw ka, ginamit ang pulong sa Dios. You're walking in the light. Walking in love. Walking in truth. Walking by faith. You see? Now, and you know what? Sabi mo, that you may grow thereby into deliverance from divine discipline. You see? Deliverance from divine discipline. Nga maiiway ka. Ang usa ka magtotoo, gikinahanglan siya makakaton sa doktrina and learn how to walk in fellowship. Otherwise, he's going to be out there. Out there. Gawa sa iyang plano sa Diyos. Nahigawa siya sa plano sa Diyos. Operational divine sphere. Numdum ka? So, he is going to be out there under divine discipline. He loses his blessings. You see? Muwa. Because, well, that's really tragic. Losing his blessings. You see, daghan kayong mga Kristuhanon who have no clue. Wa, yun sila alamag whatsoever. How to function as Christians in this world. And that is tragic. Pagka makaluluoy yun. Pagkalaot. Okay? Tako ginang trahedya. Because while you are alive, samtang buhay ka pa, and you just disregard, walang ka manumbaling, imo lang nagisalikway ang pulong sa Diyos, ang Diyos mo ingon og sus, is you Jesus. Ibo ka kung sabot pasabot niya ni, Grigo ning pulong. Ang pasabot niya ni, God has a party. Na siya'y kanang kalingawan baron, no? Na siya'y piging baron. He has a party. He has had it for eternity. God has always been happy, of course. He has never been sad or lonely. Always happy ang Diyos. Now, where did God get this happiness from? Mutan natin alika. Diin man niya kuha kini. Tubag, gikan siyang kaugalingon. From Himself. Kasabot ka. Inundumi nga ang Diyos is uncreated. Dili siya binuhat. Okay? He always existed. Always. Diha siya kanunay. And regardless of what man does,
God is never unhappy. Never. Understand that. Samtag na. Wag yo'y pagkausab sa iyang kalipay. Now, God is never unhappy, ha? Diba ni? Never. He is never unhappy, ever. And God wants you, believer, to have that kind of happiness. Na, buot sa Diyos nga imong tagamtaman o maangkon, mapanag-iya, kining maong matang sa kalipay. Kanang gitnganlan o plus H. Plus H. Kay kini, kanang bunga kini sa Espiritu Santo. Diya sa Galacia 5:22 o 23. Na? Regardless of what anybody else does in life. Di man ina. Ang imong kanang tulubagon, your responsibility as a believer in Jesus Christ, mao ang paglakaw diha sa pakigamitay uban sa Dios. Ato ni padayon ugma. Ayosay pa ang pagsunod sa sumpay nini. Magampo ta. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Niining among Bible study, among ginabuhat adlaw-adlaw, agi kinigtuman sa imong mando, sugo, nga patubuon ang among kalag, o ang paagi lamang sa pagtubo nini mong pag makanunayon, masigihon, malahutayon kami sa pagtuon sa imong pulong. Wala kami mahimo, Diyos, kung wala ikaw. Musa, among gisalig ang tanan diha kanimo. Salamat. Nini among Bible study every day through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Salamat o Diyos nining maong ministry. Kaya mo gisangkap sa kaniyan to pang tanan, imo naman ning gisangkap kanamo. Amo kining gipahimuslan karon. Aron sa ingon yana. Makabot na mo nga mong common goal nga mong spiritual maturity, the capacity stage, capacity for life, for blessings, for love. Bisan pa magani ang atubang ng mga pag-antos. Kining tanan o Diyos nasud sa imong plano o buot na mo nga kami magasunod lamang yan ang imong plano, which is the best and the highest. Salamat ning tanan o Diyos. Dada kami pagbalik dinhi ugma ang kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.